Kung bisita ta diri guys sa ilang Jerlin atong gibalik og otro no na si Jerlin at Jerlin kay nagchat sa ako si Ate Jerlin nga nagbuho na sila para sa CR sa ilang balay no sa mabot nilang balay. So ang problema guys kay naay tubig ang ilawom siyuta no. Unsa ba kay maayong buhaton nani? Okay lang ang balay. Pero ang ilang CR, ang problema ang ilang CR kay naay tubig. Tanawan niyo guys oh. Mo ni ilang nabuho. Ilang gibuho rong adlaw, mura giundangan lang siguro siyang bana kay usaw man na guys. Mura mahinon ni pispa na. Ay pispa. Magatawa mo luntaan ni Dapita. So nanay lang balay, una silang iyang balay ni Ate Jerlin. Mo na atong pahimong ag balay pohon karon katapusan ning buwan na guys no. So diha ta magsugod pohon. Diha ta adiri ta magsugod pohon no magtukod og balay nila Ate Jerlin. Hinon di lang dako kay nga balay kay kini ra gintiha dinhi us mo nako guys dili ni ila ha. So nakitukod pud sila sa balay. Unya lagi mo to ang gaghapon nag-vlog man taghapon diri kay nagtuo man taghapon ug maghapon sila magbuho no og para sa septic tank. Karon sila ang iyon karon kay ang bana wa may trabaho kay gahapon na may trabaho construction helper ni yang bana construction guys. So mo ni lang nabuho ron adlaw. Pero sa man yan nga puno mas tubig na kita niyo guys puno. Ura nagpispan. Usa kay maayong buhaton nani nga makakuan sila na sila CR kay tubig puno. Muhop-hop, murag di tingali muhop-hop ni. Paminaw ni nato guys akong baliko ni sunod adlaw. Tanaw na ko ging hop-hop yung tubig ug magpadayon lang ning kuan init karon. Kay gahapon init karon init. Paminaw nato og muhop-hop pag iniyan tubig kayo. Di yun magsilbi ni kun saon ni. Unya kuan lang ni limasan ni dinhi Dapita. Inagbutang sa hollow blocks. Magtubod gyapon no. Diha ka distansya ka mopod lagi no. Mo distansya ka tagbuho. Kay basin og sa kanal manggod na diha. Basin og naanay tubig das kanal na kanal guys. Ngadto. Basin og naani tubig ni nang hup-hup sa kanal. Mo distansya ka taglain nga lugar. Pwede siguro dire. Di naman rin maabot diri banda kani di naman rin maabot sa kuan pero testing ila daw pa ko bisag mga metros lang bisag di pa kabot metros distansya ba or di kaya diri Dapita day dinhi kay layo das kanal no kay diha di ta magsilbi di gyud mo ka CR wa gyud mo mahimong CR diha kay og ato nang limasan kay isa imong giingon nagtubod makana na wa gyud gihapon. No? Di magsilbi. So katunggan gihapon libang ani. Katunggan. Wa ta di ta kahimog CR diri guys. Kung makatukod na nato yang balay, di ta kahimog CR kay gumika na may tubig ang ilaw man ning yuta Nakatunggan lang gihapon na sila dito. Ato na nakalibunan din suot na nakalibunan dito atong libang. No? Kaya saan man nga wa magi kuan may tubig ang ilawom may ta testing lang dai pohon o makalugar imong bana kana walay trabaho bisag sunod semana or makakuan siya kadiyot lang ba pa kubkubi og pareha paghapon ana kung pareha ana saon na to ana ideya sa ang ato na lang pa kuan na ang ato mason ug di na lang nilo ay no magpalit na lang tangke nga plastic pero dali mapuno kay gamay raman duha ka tangke siguro o duha ka drum nga plastic kay ug atong kana mo atong kuanon na di magsilbi inyong kuan kay mapuno bisan pag unsaon nato diha mo liking mo gihapon ng kuan kayo na guys tanawan niyo buho sila ganina niya tanawa puno kung kaya tubig testing dito dai distansya lang din na kay kanal mo na diha basin og
kanang tubiga diha pa na sa kanal. Kung dire makatesting mo kub dire buho ug mao lang gihapon ayon na lang padayon ni. No, kay di man na magsilbi gihapon. Kay siguro ni kay katunggan mo gud kana na nipa guys oh. Kana diha kanipaan naman na. Kay dagat na lagi na diha, man lapita diha. Muda kong tubig areman. Maabot gyud diri no ang dagat. So mo gani guys, muda ko ang dagat. So sakay maayo dia guys no, suggestion niyo guys, comment lang mo kung say maayo buhaton nato ani no. Or plastic na drum na lay atong paliton. O makapalit man tag sa plastic nga drum, duha ka buok atong taparon. No? Ay no, duha ka plastic nga drum. Total mo lagi. Kay di gyud magsilbi na og ingon ana hasta diri og magbuho sila guys, mao lang gyud gihapon pareha ana. So wag tay lain choice ana, magpalit na lang tag drum. Kay di magsilbi kay oh akong gitan-aw guys, tan-awar gud so di magsilbi kay puno sa tubig. No? Ay mali imong bana day. Ano masol kaguyan bas imong bana oy. So yang bana guys gikan sa kuan trabaho gikas Lunes nga to sa Sabado trabaho helper sa construction guys. Tapos ganina iyang nagbuho siya daw para shifting tank. Kuan na lang siguro guys ning undang na lang siya diha kay gumikan naon puno ang tubig oy. Tuwa daw kuno na masol. So nahala day. Patistinga lang siya dito banda. Kung mao lang gyapon ana ay na lang kay mangita lang ta ato lang pakuanon ang atong mason ug unsay paagi no. So mao ni guys no update nato ni na nagbuho na sila og para septic tank ang kalisod kay naay tubig. Sige day mao na to ha. Sige day oh ngari lang ko nimo kay nag-chat man ko ka dito mig ormok kanina. Pag-chat nimo na ako nga nagbuho mo niya nay tubig imong gisin sa kuha kun na unsaon na na. Abi kog ning hop ang tubig nga akong gingari sus mao ang gyapon nag-level mo day hinuon tubig hinuon. So wa gid tay kuha na try daw diri aday kaysa una nakabuho man mo diri subot pa sabot distansya ni diwa ni tubig. Siguro try daw na nanay mga manokan day. Diha lang. No kay unsaon man na ang diha di ta magsilbi diha. Kay puno sa tubig, ug ato nang limasan magliking man gyud gihapon na, no? So mo ni guys no. So uli na ta. So mo ni lang Jerlin no, mo ni ato ilisanan og balay. Kay guba kay ilang balay, ilang balay trapal guys. Bongbong trapal. Sige day, ngari nako ha. Sige, salamat. Okay.